Dagan ka. Bungal. Tanang masugat tanang mo tanaw mo binuang ni. Kani mo binuang gini. Kay way tarong tawo kuno no ginani eh. Iya kan ni taktor ni panjag yo. Kan ya panjag gini. May hapon sa tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing na po sa tanan. Karon kay nag-uwan pero dagan gyapon mi oh. Oh? Uwan Oh? Wow! Kita wala. Di ta papugungan ang uwan. Ang uwan ra na. Kita mudagan ta. Wala yung uwan nga makapugong sa mua. Oh, nanami ka kondisyon. Yes. Ang uban magampo nga motuang ang uwan. Di para makadagan kami di. Among iampo kani motuang kay para makadagan gyapon mi oh. Sayang kay mga tire. Uwang. Mabuk singiro ba? Di maglangan oh kay basig maabtan mig tuang. Adto na ta. Bunal ta mga ga. My friend, yung mga idea ba? Di gini mao. Saya makita sa tuwan niya, mura magkatawan niya. Tanang masugat, tanang mo, tanaw semua, binuang ni. Uwan ra ni siya. Brad! Abi video ba? Video. Di baga double vlog ni. Di gini tayo lang mag-vlog. Kami kabot sa yung plastic. Di kasi mo to si katawa. Kani mo binuang gini. Kay way tarong tawo kuno no ginani eh. Di angay man kanon. Di angay eh. Di angay pre kanon kay pre kanon mura kaligri kayo. Wah, maluyas dagan, luyas si katawa. Again, hunong mo my friend. Ay, wala yun. Ngani gabo ni bayong gabo bisag wayon. Bawa na yung dagom. Challenge eh, way katawa be. Okay, may katawa. Kamu katawa ha kay di yun katawa. Murag nahilis ang sugod ang confidence mga ga. Kanina ni mo my friend. Murag mapahong ini payong aron. Nahimo jud ko ani nga video yun. Buto sa musugatan tanaw mo. My friend, sorry sige ha. Kaya wala may uwan no. Pagampo lang uwan balik kaya ito yung sulubon nagbalik ang payong. Sulubon. Around buko, 1v1 baksan. Pero way ganay. Hoy, garay. Lupi gid ang kabuang sa tarong mga ga. Among kuntin karon binuang pero ang panahon ng tinarong. Sabi dance. Salib siya. Alag ko bihagi gamitan ni secret pa. 1 km ko. Wow. Inumdum na ko sa kong challenge noon. Papa po kabot 5K. Pantal 5K para matuma itong challenge. Dagan ka. Bungal. Ikaw kong ibungalan. Kabot dagan. Dagan uy. All lang mga ga. Diri lang tayo finish mga ga kay si my friend injured na. Ngapon mga ga, wala na ako ka-outro na kay nalimot ko. Wala jud tay gahom kontra sa kalimot no. Pero gusto na ako isulti sa imuha nga kung namo ni kay gustong buhata no. Bisan pa og na kay obstacles nga mabagta no. Sama sa among pagdagan gahapon niuwan siya pero ni padayon gyapon mi no. Ni padayon gyapon mi og dagan kay ganahan mi og dagan. Unya ayaw kalimot nga sa tanan nimong mabagtan nga obstacles na ginay solusyon sama sa mong gibuhat nag raincoat mi nagpayong. Sa kato nga kabuang na ang lesson nga makuha nato didto nga bisan pag unsang obstacle yung mabagtan basta ganahan kasi mong gibuhat mapangitaan ra ginaog pamaagi. Hangtod sa sunod di kayon mga ga, hangtod sa sunod mga dagan, hangtod sa sunod mga vlog. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out, Bunal. See ya.